Main gabi nyo guys. Mo ni guys ko ang anak guys ga-answer sa iyang module guys kay walay face to face nga klase guys kay tungod sa kainit sa panahon guys kuan man ni Mayor Ahong guys nga gi-postpone ang klase kay puting inita. Mga letra ay Ano siya guys, nag-answer sa kuan guys sa module ko guys. Awa mo kay kamuhaan na guys kay saon ni guys nga puntay grado ni guys. Siya ra answer na guys. kasi mo yan zero. Puntay grado ni guys. Mo na imong gamit diri guys, solar guys. Solar na imong gamit guys kay Kanyan sini. wala mi kuryente diri guys. Solar ra among gamit guys kay mahal kay ang kuryente guys. Ay kamo kon ni mo ning answer mo pan. Ano kong anak guys, kuan Ilang pero is inuutaw ni kuan ni tinarong ginig eskwela nga di magminyo nig sayo pohon. Unahon ginya ang pag-eskwela. Mao ni liklik guys. Liklik guys. Kaya guys, ako ang usang anak guys si Christopher nag-email. Di makita guys si liklik kay mo bala guys. Paaralan. Pwede apa man diri sa babaw. Maylin. Hey Maylin. Maylin ni dito na. Pwede na guys. Sa babaw. Di bumitaw na guys. Saon man yun nga. Kaya rate. Dara ay. Kaya lagi day. Ano siya guys? Taginahan na libog eh. Sige guys, babay sa inyo guys kay ato ning pagnoon sa guys kay magkapahion mo ko guys. Sakit ang post on guys, mangihi sa lagoy ko guys. Bye bye. And God bless yung tanan guys. Bye bye.